Na mga idol. Ako dito sa to rin. Na mga idol. Gamay na lang kayo niyo. 2 por 3. Tara akong papas akong uyab. Gihatod ang isda. Ara, maning katong kaduhang punuan na gitumba. Daghan gayo. Ha? Magdala kita islab gani aron. Kana o ipadala mag islab. Kana mag islab? Ara. Gamay na lang ni siya, gamay na lang yun. Alasot so, ala. Kumana ni. Kumana, oy. Baray lang balay. Dagang kayo sa giro dia. Biyan sama, kuron mo dia.